Tingbo na sa dakbayan sa Talisay ang pagpangapod-apod sa tunga sa sakong bugas o 25 kilos nga bugas sa Kabalayan nining buwan sa Mayo. Si Lian Sinculan sa report. Sa buwan sa Marso ug Abril, tag 3 ka kilong bugas ang giapod-apod ngadto sa mga mulupyo. Matag semana kining giapod-apod sa Kabalayan sa nagkalain-laing barangay sa dakbayan sa Talisay. Apan matod sa mayor nga tag 25 ka kilong bugas na ang ilang ihatag sa matag household ning buwan sa Mayo. I consulted with my barangay captains, I consulted with my people, then they said better lang tingali kausahon na lang then para di na ta mag-repack and everything. Apan gitataw sa mayor nga bugas ra ug wala nay dilata nga panud-an ang ilang maapod-apod. Gi-purchase na ang sinakong bugas ug i-deliver ra kini lahus sa mga barangay sa unang semana sa Mayo aron maapod-apod. Matud pa nga anaa sa 80,000 ang ilang gi-purchase karon alang sa dakbayan. Samtang migahin usab ang dakbayan og 30 million nga budget alang sa City of Talisay Amelioration Program kun SITAP. We can start only facilitating it after mahuman ang SAP because we will look at SAP na kunsay wa kadawat o wa natabangan o wala na validate sa DSWD. That's where the CTAP will come in. It will the amount will be much smaller than the SAP. Gibana-banang anaa sa 30,000 ka mga beneficiaries ug target sa dakbayan ang tag 1,000 pesos matag pamilya. Hinuon may lagda nga basihan ang City Hall kung si kinsa ang mahatagan sa maong cash aid. Uban ni Renante Quiñones, Lian Sinculan, Balita Bista.